Dol, wala lagi ko mo gwapa ang imong gibaligya nga rejob. Nakatisting ko anak ka usa. Tempa. Tempa lang. Day Agnes. Kani mong ginamin? Amazing. Day. Klaro kay na ang Amazing Beauty, rejuvenating set, pampaputi kay whitening soap ang mga gamit og pampaputi ni siya. Wala man ko nagingon sa imo day kung mapalit ka ani mo gamit ka ani mahimo ka Marian Rivera ka gwapa. Klaro na to na ha. Pampahayag sa panit day pampaputi ni day. Kalabad ba nimo ulo? Kung atong naong day kung maumaor tag dagway day subidahon day ato nang dawaton. Wa man ko nagbaligid magic soap. Wala man ko nagbaligid magic soap. Wala ka po nagbaligya aning mutangan ni ka moragwan. Sa tawag gani tambal sa buyag-buyag. Basag nabuyagan na imong naong day. Ginuok ko. Pampaputi ni. Ayaw pag-asyo pag mo gamit ka ani mahimo kang Marian Rivera o kung lalaki ka mahimo kang Dingdong Dantes. Pampahayag sa panit nga lagom. Klaro na ko na ha. Labaran yung ulo eh.